ocular inspection sa Ombudsman, sa Bohol Provincial Government, sa Senado o sa House, eventually mo susi kung wa ba gyud mahilabti. Pero kining bod-agta, grabiha ang hagdanan na agad ang mga kining bod-agta mo ra siya camping site kay mga payag-payag man ang iyang butang, dili konkreto na mga bahay katong kinaraan bitaw nga murag bahay kubo ang iyang gibutang. Nindot siyang tan-awon diha sa, pero naagid siya nagkumpayot gyud sa bungtod. Naagid Chocolate Hills niya ang titip mismo sa Chocolate Hills, ang slope sa Chocolate Hills ilang gipahakan, gihimuan ang hagdanan. So mahimo rin siya moabot sa tumoy sa Chocolate Hill diha sa Bad-Agta, Bukid-Agta, sa lungsod sa Carmen sa Bohol. Hinaot nga ma-appeal ni ang tanang mga posibleng kalapasan sa protected area sa Chocolate Hills sa nagpadayong mga investigasyon sa nakalilain ng mga ahensya.